welcome back again sa mong channel, mga hataninjo. Mga ta guys, naman naman ugit si Kim Kim dia. Kay mo ato meron sa eskwelahan ni Kuya Gael, ug ni Kuya Ken Ken nga magkuha ko silang card karon. So magbani mininjo guys. Neg haman hadareg pamahaw ya. Mahaw taninjong tanan. Tungkura ko ras lingkuranan guys. Okay. Mahaw sa ko. Mau ta una kay pasin ninjang malibat ta dadtong eskwelahan. Mau ta sardines. Sardines butang kasi gamay, pait na. Mahaw. Mahaw. Ngayon kapag ang presto gatang utok ba? Yes no. Ang guys, ito mahaw. Sardinas with sabi buwad. Sardinas with buwad guys da. Salini lang buwad. Tama na. Saba Ming. Da na mo ini gamana he. Da na mis eskwelahan guys. Ako na mis kan card ni Kuya Kinkin. Card ni Kuya. Oh, very good. Ano guys, pa-enroll naman Kuya Kinkin. Guys, mga jo sa may enrollment form kay mga apil-apan para sa kuan ni Kuya Kinkin arong kasarang lakaw kay haga si balik-balik ara bang inita. Magsugod na dari og brigada. Mo kinsay hong kauban dani magbrigada. Kay arong hapdira. Kay mga hapog huldi oy. Ang inita ra ba? Uban na mas kim-kim guys ya. Asa ko tamak sa lapok. Ito mga jo datog enrollment form guys ito to. So, diyan na guys, enrollment form dia. Kakuha nami. So, aman na ning apil-apan dato sa room ni Kinkin. Kumbati Kim, sunod Kim. Uban-uban man dia. Sa init ra ba sa kaadjong mi kadag. Pajong, manamo madagi sang pajong ang gamatoy. Uban ang gamatoy budget. Dari eskwelahan ni Kinkin guys to. Grade 4 na Kuya Kinkin, andali ag panahon oy. Mo nilang eskwelahan dari may managibo guys ya. Daghang kuan. Daghang marsiko. Kasi lang sa post kong enrollment form nila. Uy, lang siguro kung lang. Majoron ka mag-face-to-face ni ma'am, no? Mag-face-to-face naman. Oo, salamat sa ginoo mag-face-to-face na sa bintawon. Maya, manima. Pero tama na this. Hindi ka Bernice mo yung kuan ma'am, klase. So, 4 days raday ng klase, guys. So then na guys, naman na mag-fill up enrollment form ni Kuya Kinkin. Muna ni pasa ni ma'am. Isang magpagong teacher ni Kinkin guys to. Kapag entertain. Ngayon na pa-enroll po. So naman na mag-fill up pag isang enrollment form. So enroll na si Kuya Kinkin sa grade 4. Na guys. Bata. Kim. Garain. Garain yung bibi guys na mag-iban-iban. Kami sa TikTok. Kitik na ma'am. Mukuha na namin ma'am. Brigada na naman yung mukuha. Yes, may ako. Tumawag kami kanina. Salamat. Okay na. Zama, moto na mi ma'am. Salamat. Guys, moto na mi guys. Kaya naman na mag-enroll si Kuya Kinkin. Muna to isang bagong room ni Kuya Kinkin. Tapos si Ma'am Joy. Mubalik na mi dari pohon guys. Mga sunod adlaw siguro kung brigada na pod mi. Ting brigada, mo mga kasi itong obligasyon mga parents. Brigada mga kasi tas mga anak. So, sa high school si Kuya Gael na lamang siguro mo brigada guys. A few moments later. Nagay sarang daghan nakadug kuan buwak mo ni kuan gatong na Queen of the Night pa ni mao ba ni Queen of the Hala na isang buwak. Hi guys. Daghan nakadug ngadto ko na nagay tanom guys. Hala ginoo ko isang Queen of the Night. Mao ba ni siya guys? Ni daghan nagbuwak. Mura magrambutan audi mura magkuan dugon prop. Nangabanggi na sa das pagbagjo? So, sino ako? Queen of... Mo na sa inganda ni sa Queen of the Night.
Queen of the night ko na ni guys. Kanang Nga kong nang landa. Jessica Soho ba? Mili-mili. Aral lang. Bawa lagi, grabing daghana naman ni Rono. Daya guys. Ag sila. Lagi tong hindi man tagsara man ko ni buwak. Pila man po na nang. Ora gay. Hatag. Pila man eh. Dati aw. Wala, nakaliwat na ko guys. Daya na guys, daya na ko'y Queen of the night. Pastilan, salamat ka Adzo. Napo ka buwak gini, napo ra ka buwak. Arang Adzo kadagag buwak kag ilang Queen of the night da. Lamian taning namukad pa kaya tang mga picturean. Kadto jung 50 jud ka buok. 50 ka buwak kag isang buwak. Grabe guys, nga butog 50 ka buok kag isang buwak sa ilang Queen of the night. Ba ana-ana naglibot ni sila ani nga rin. Wala, grabe. Ibaw man kag Gipicturean na ta to nimo. Lagi, grabe ra ba juning ka-view. Di guys, gitagaan ko ng landa. Salamat nang. dito ko sa taas ba kay makadi alas 9. Gabi eh? Nga alam mo ka kay. Parang nahumuta. Ano utso dagisang kahumot. Mm. Naugo. Imo tatong gipicturean basta gabi na. Hala. Na guys, ara naghana ni jak buwak Unsang gabi ini mo bukad ni? Pa. Di pa di ni. Season din ni. Wa para mo tikungkong. Di pa. Di pa day na mao. Di pa. Naghana mo guni jak buwak guys ti Pa, mo inana na siya. mo buwak na ni. Kanang isang tumoy nanay. Mm. Wala ag kinang isang dani. Mura na si jak mo, ready na to kuan. Ana anja kini. Mm. Murag nanay puti diris tumoy nga makita nimo. Mo to si mo bukad. Bukad na. Hala mo day guys. Mura ba siya muangat na ba ana anja nanay mga puti nga manggawas ana. Bukad na na. Kani mo Hala. panpanig pila ka adlaw. Abi ko unsang gabi mo bukad na si jak atong balik. Di ba? Di pa di ay guys. Salamat ka Adzo di na guys ya. Ay, di na ko iliwat. Mo na pa yung padaghanan ng landa. Maingan ako nimo. Madaghan ni buwak kay naday sekreto dani guys. Aron mo daghag buwak. Giingnan ko ng landa gan sa sekreto dani. Daghan imong giingan nga 50 ka buok. June 40. Mm. Pagka July, ni 50. Ag-August mo sa sinta na ni. Mo sa sinta. Istoryahan dahil po siya. Sus ginoo ko. Guys, mauni katong giki MJS. Mo lagi. Mao ba na siya? Mauni siya na. Di ba gibalita na og Mm. gabi Domingo ni Jessica Soho. Mm. Pastilan. Milyonarya. Hoy, ginoo ko. Kaya guys, ano nagkana guys ya? Daghana ang gipang lansad. Amo ko. Mo na inabanggi das pagbagjo. Lagi pang tanom ni ng landa. Daghana man nga sa gani. Sa mo pud ang gipang kuan, ang gipang usok ba? Nabuhi mo pud. Aran daghana man gud darig buwak guys ya, gilahang bay to asa ka, grabe galibot og buwak dari. Dami ka bang suroy-suroy kay grabe buwak imo to. Kanay ja guys, padung pa na sa bubukad. Kana na. Kita na mo Queen of the Night nga grabing naghana di ara dari dapit sa di ara sa Alicia. Dia guys, ara naghanang Queen of the Night di dari dia. O di ara sa Alicia. Okay sa tong ganahan diha. Dia. Katong 50 ka buok ka post ba? Laliman ka 50 ka buok ag buwak asa ka manangkong sa grabing humuta. Post ba? Lagi lamang ta to. Gunditi sa day. Kasang kuwas Iliya. Diya, randahan na magbuwak dari guys diya. Kita mo dana. Grabe buwak pa imzo. Asa ka. Randahan na buwak ka ajo. Kanawa guys, randahan na ka buwak. Kalagi nung ko. Basi mo abot ning 60 ka buok. Kaingan lagi kumura man sa puro mag dragon fruit. Na may may dragon fruit guys na. One is a Queen of the Night. Kanini Pana guys, agahang Queen of the Night. Basta. Kasi siya. Dara. Ani ra pangkuan. mga gingi. Pangkuas buwak. Ani ra na. Dani nga ni ra di ay. Hala, dia guys, nga di purma sa kuan buwak manunga. Basta may ana. Alam, inga lagi ko ni mo masing 50 lagi, mas 60 lagi ni manunga. Nang landa, mga 60 lagi ni kabuok mo tunga. So good na siguro ni sa pamuwak nang dia. Dahon dahon ni. Dahon na siya. Dahon na. Kanang anas gingi ba? Kanang parehari nga to. Mukad siya. May naman ni mo kay. Mura man siya na color pa ka brown. Magbuho ba? Ani na. Ana. Lagi. Kana siya dahon pa. Wa panig, nubo pa. Nga pa na siya. Ara sa amin nang. Salamat ka azo. Yes, diya naghana mo buwak dari sa ila guys diya.
Balik na ko dari pohon. Munguan ko dari mga buwak. Kiat na. Oh. Asa man kere? Wala orang ka nice guys ya. Kita mo. Kiat-kiat ko nalingan. Huy, kiat-kiat. Kiat man nimo. Ito ka sa budo. Haman. Kuya, wa man imong sili. Na nang hinog be. Dai nang hinog be. Kana kay demonyo man jud ka utot-utot sig agi dan ni. Hina dito. Hala, lami aman ni dia guys. Paliwat pong siling demonyo. Ano ka sa... Kanira, tulo ko ba? Di, guys. Di, Pahilot. Kaliptan mo. So guys, mao ni siya guys na mamuwak ni sa ingari. Danas kiat-kiat guys. Mura lagi sa purmagkuan. So guys, naaan sa marijuana kay mo sa may ang kunog dahog marijuana per buwak na siya guys ha. Nakatong na bayulit to. Sinamon ko itong marijuana di. Lahi day itong marijuana guys. Tamananam na to kay dakpun sa tagpulis kagwang. Daghan magbubuwak na rin nila guys. So nakapangadyo ko di another collection og buwak. So guys, di na sa mga buwak na rin nangabutas kasagingan. Tuwa. Daghan man di ay. Narabad si isang kanang ginseng Wakay gagmayng ginseng dani ng landa. Haman tagay ko bi. Mga kog ginseng noon mo. Kaya wakoy ginseng sa bahay. Adi ay dagko man day imong ginseng di ay. Halin ra man ni. O guys, ang daghan nakajug ginseng dari tambaw ra ba ni. Di ara. Ay salamat din ako iliwa. Dia kari kana na. Dako na pud siya kana. Dali ra man mo ko. Ya guys, nga kog ginseng ni nang landa. Kang itanam sa bahay. Okay, tambaw ni siya. Sani, mo nang kiskisan. Unsa? Ano bang mudak na ba? Kana ingana. Kana may isang buko mo kana. Mo may isang tambal isang buko guys nga ginseng kana isang buko kana tambal. Tubo baning libo ni buko. Kana ning burot mo na si Jay gamiton. Kan, dai mo tong slicein, mo tong ibuwad. Mo lagi. Kapag kaugad ito, ang sabon o bino, Tambaw na. mo na mo inom-inuman. So di na guys, di na ko ginseng, di na kapangaso ko ng landa. Salamat ka Junang. Panghakop og na yung mga tubo-tubo. Kana isang dahon? Hakop dahon. Mo ba? Naupo bitaw na kadaghan ka yung mga do dali. Di ara guys, di daghan. Mo ni ginseng si guys katong nang kailag ginseng. Ginseng. Lagi di ako ingani sa una nang nawa man naghanggihumo uy. Lami na kananay kanang naay bunga, lami ta nagnanguan pa na, ladja pa. Para na ang ilang mga kuan. Dabong pa man. Malupad ra man ha. Asa ka ugdang ato ra. So mo na si Ja nanarek dia. Dali ra mo daghan og bubuwak na. Amo makabunga na mura bisag tuba-tuba. Mura dag tuba-tubag porma pero ginseng ni Ja guys, kargado ni kwas tambal. Kana kazubuwak ni nang landa oy. Amo nang poston og dahon guys. Mingi man ang kaluwa. O kari mo hilba guys. Mo ni hilba nang landa no, kani hilba. Uy, Din hilba? Mura magpurma. mautan na ajo kasang kada na kay. Makataw ng isang kilo. Mautan ni si Ja? Utan gud lami lang. Hani man yung utan ah. Ug kana nay inihong manok sila na buwan. Ko kailada ni sana yung kahuza. Ko kailada na. Kamunggay merkano. Kamunggay nga Amerikano. Uy guys, kamunggay ko no ning Amerikano ingis nang landa. Kinsa nakaila din na kamunggay. Agamang kamunggay dito kay kuan man kag matoy magdahon. Kuha ko na gunting. Di dai sa kamuton. Katuw. Ano ba mga dabong ba na kani anja. Hugasan nimo. Anja na to nimo ka. Slice sa Kadong na ilunod. Hugasan na mawa na pag katuw. Og mahugasan na. Salamat na guys iputos na gang mga buwak. Salamat. Sus di aman di ay kamunggay sa mga kuan guys sa gawas dai ni. So nakailada na comment. Salamat ka Junang landa. Salamat. Balik ra bila nagpuhog mga buwak. Guys, mubukad na tong buwak ni nang landa. Queen. Dira na mo si man mubukad na. Makasamba dai mi. Ari sa amin na. Salamat. So guys, manguli nami guys kay manamig pahilot ni Kim sa isang piang. Kaya man sa maadun na tos kato isang paluton na itong isang lulo. Kay hinay na ito hinilutan. Dara na lagi. Ay munggos guys. Ngawat may munggos dari. May munggos dari. Basta na sa gikiha tada ng kaguwang. Kuha may munggos dari guys. Kay amang ibutang sa palutaw ni Kim. Salamat. Tag-ida. Di ako palit. Di ana guys. Sakay bi. Sakay ate bi. Abot na Miss Bye guys. Mang bibi nga manggi dito pahilot dadto. Isa laging kuan pa og gabi isang hilanap. Muha mi sa palutaw guys.
Jadi nakuha na mag-card ni Kuya Gael. Aman na nahitsang i-enroll ugma. Ano yan? Malibagrado. Mazo, uy. Pas, Kazo. Uy. Line 8. Salamat, Kazo. Pagtarang sa eskwela, ya. Ha? Kinsa man niya? Line 8 pag yung kuhan, grado. Salamat, Kazo. Kuha dahil po may og barangay clearance ni Papa Gabriel. Kaya masudas Papa Gabriel og trabaho ugma. Dahil nag-andam na dyan sa nina dia. Ay mong habo pa. Ngita pa. Kuha na dyan kuha. Mag-adjag dyan mga sanina. Nang habo. Kay kada sima naman mo uli pa no. Binuwan? Binuwan ko ilang uli guys. Grabe nila aja pag binuwan. Basta ilang ginuwa ko. Ma-wonder mama na dyan ko danis. Bye guys. So, kaya ra lagi na kay umang brigada pag may Kuya Gael. So si Kim Kim ama na raman dadaan si Kim Kim. Magbaw na raman siguro mi guys kay init ra ba? Kumadyo naman tang mawa nag pamating Kim Kim. Manguha pa ko unsa guys og katong mga palutaw ni Kim Kim guys. Kaya mawa na ni izang kuan naman kuno lumulutaw sang panit ingon tong nagkuan ni sa ganina kanay mga butoy-butoy mga pupuwa dan isang likod, isang liig. Ay gagmatoy nga pupuwa. Pag Gabriel guys, nag-andam na siya mga sanina. Ano pa? Sabon. Sabon. Shampoo. Jacket. Importante. Karang inita. Dagang sanina ng mga preskuhon. Kamasan na mga preskuhon guys. Nang isuot. Kan maipok ni mong di kulor. Yung isa raman kabuk mong ipok pa. Madyo gani guys, kaya nakasud na sa Papa Gabriel trabaho. Sige, so may ampong makasud na sa trabaho, kaya nalagi may mga obligasyon angay bayran. Kasud na kasud. Salamat ka sa nagpasud. Mga sanina. Dada guys, tanay sa mga ipok, mga sanina. Guys, mga sa mga buwak na rin, mga palutaw. Kaya mga palutaw ni Kim Kim. Tapos isang mga isang panit, kaya na may nanunga. Mga puwa-puwa, gagmay mga butoy-butoy. So guys, maraming kinaunahan kuan. Kuha dia. Mone busikad. Mone buwak sa busikad guys kana. Padpad busikad. Padpad busikad. Buwak ni Jack kanili ah. Mone si Jay sa palutaw ni Kim Kim. Lima man to ka klase guys. Mga palutaw ni tanan guys na magipanguha para mawa na tong para makalutaw tong kuan ni Kim Kim ba. Kaya ako noy lumulutaw sa isang lawas ingon tong nagkuan ni Ja. Naghilot ni Ja ganiha. So, mga umisang panghuaan rong mga palutaw guys, arong makainom na si Kim Kim. Nabutangan pa din na maug munggus. Masig na pa na ito, makakita pa. Kung sa bayabas guys na. Pwede na nabuti. Libog ka doon po. Kaya guys, mga palutaw na. So na guys, buwak sa padpad na si Jaka nang wapas sa kabukad. Then na guys, kakuha namin. So then na guys, karin na lang may hanggi kuha kanina kung sa udlot sa hilba kaya man ko kitag buwak dari gatudjak na ko bajay buwak tulo kalisong munggus mo sa mga humuwan guys sa mga munggos, padpad, halibon, hilba o busikad mo ni siya guys sa busikad may tulo ni sa kabuok busikad kini mo ni siya buwak sa padpad guys nga pa kabukad mo na siya gitudlo guys ito sa mga nambalan nga nagkuang Kim Kim ganina kay palutaw na si Ja naman to sintir manghihilot po to si Ja na nato sa center dali sa amos Lisha nato sa nagkuan to musigog ni mga anak Ilba so mo na amang humuwan karon kay mo na imnanan na pong Kim Kim sang hugasan guys kamang humuwan na siyang ilimnan karon na mainam si Kim Kim dana guys amo nang hugasan pag utro das miniran humuwa na mo dari si imna na Kim Kim. Then na guys, mo na imna na ni Kim Kim ang panindugang ng tubig. Luhay na lang. Na guys. Ayan. So mo na ilim na ni Kim Kim guys, mga palutaw. Ayan na guys, okay na palutaw ni Kim Kim guys. Yeah. Ja guys, maro to amang video rong adlaw ug salamat sa inyong pagtan-aw ug pag-uban namo. Guys, adto na inyo kalimti pag-like ug subscribe among channel Kinan Kim Family Vlog ug salamat sa inyong pag-uban. Adto ninyo i-skip among ads guys. Salamat daan. Thank you. See you tomorrow. Bye-bye guys. Samping mo tanan ug sa mga gani mo karon. We love you. Bye-bye.